Wala man kita mahibalo sa oras, sa paganhisa mahal tang manluluwas. Apan ang mga timaan nagasaysay, nga doon nagayon muadhi. Magandang kita karon muadhi, dalayikon ang tinuta nga mubalik sa pagtubos, sa matinumadon. Magampo ug mag-andam kanunay kita, magmapailugon sa tanang panahon, sa paghulat sa mga saad ni Jesus. Kay dili mapakyas muadhi, magandang kita